Kumusta ka, higala? Gikapoy ka ba sa mga krisis nga imong nagian? Nangita ka ba og tambal aron mahupay ang imong mga kaguol? Nangita ka ba sa tinuod nga higala ug pamilya? Tara na, ubani kami sa usa ka talagsaong programa nga mahupay sa mga namagul-anong ang kasing-kasing. Ug maghatag kanato og talagsaong paglaom. Kay ang Ginoo ang tuboran sa gugma, kalipay ug kadasigon. This is Hope Worship. Is Pastor Eugene De La Piña, the Church Pastor of Cagayan de Oro Central Church. Pastor, unsa tuigan yung church na tukod? Nagsugod og simba diri gikan dito sa Del Mar na mga August 1984. Sa karon, pila na ka-members? Dunay 2,627 as of June to 2013. Actually, kini nga Iglesia Buhi, tungod kay matag departamento nini, dunay ginahimo nga mga kalihukan. Gagabi pa lang minahuman sa gitawag na ito, evangelism dito sa Barangay 36, dito ko na sa Kugon. So, ang atong iglesia kakaroon, doon na tayo gipreparar ng mga pagkaon ng atong ready for distribution, mga 1 hour from now, i-distribute kini nato dito sa mga watchers sa Provincial Hospital or Medical Center, Northern Mindanao Medical Center. Salamat, Pastor, sa iyong panahon. Aniya karon atong Sabbath School Superintendent, Brother Edwin Indino. Ato sayron kung sa bakining ginatawag na Sabbath School Program. Ang Sabbath School Program, doon na kita gitawag by classes. Okay. Ang atong klase din sa Central Church, doon ay 18 ka-klase din sa ato ang church. So, gitawag ni siya Sabbath School tungod kay ang ato ang doon na kita mga teachers ani by class nga magahimo niini nga programa sa atong Sabbath School. Unsa ang present nga activities nga atong ginahimo karon? Kini nga department, bago lang kami nakatapos sa akong feeding sa mga kabataan sa Barangay 25 ug 23, usa sila kagatos ka mga kabataan nga gipakaon namo sa 30 dias. Sa wala pa sila gipakaon, gisugod og pakaon, amo ni silang gi-weigh, gitimbang. O gitanaw namo ang ilang timbang sa wala pa sila gisugdi pagpakaon. Onya human sa 30 dias nga pakaon kanila, gitimbang na usab namo sila aron makita namo kung adunay way asenso sa pagpakaon kanila sa maayo nga pagkaon, mga nutritious food. Sister Twila, mayong adlaw nga igpapahulay. Sabat-sad. Nata karon sa Hope Channel. So natay mga televiewers karon adlaw nag-observe kung giunsa pagsimba sa mga Adventista sa adlaw nga igpapahulay. Sabot pa lang sa Sabbath School diri, nami separate nga class. So during that time, we could discuss panang things nga kami lang mga youth. Then at so, the same time... You mean sa Sabbath School, nag-separate gid ang youth lugar, gitapok na tanan? Class. So nanay banding na ano? Nami banding. So kaya po nga time, makahatag may mga announcements para sa mga upcoming activities. And during sa Hour of Worship, before mag-start, naman may time nga for announcement in which maka-announce ang youth leader sa activities during sa hapon. Pagkahapon. So, mainggan nyo tanan nga members sa church nga mo join or makabalo na sila unsay programa sa hapon para mo balik it sila. Kanang amo nang gibari nga at least once a month we could invite other churches to join our AY program or sponsor, especially ang mga batanuno ganahan gina sila mamati og mga daghan nga mga kanta. So in the form of semi-concert or inana. No? So mostly sa kung kana ang mahitabo during AY, daghan gyud full pack ang among AY program. So mao na ang isa ka programa nga effective kaayo. Thank you.
Let us pray as we dedicate these children. Amo ikaw ang ginadaig, O Diyos, aniya ang mga kabataan. Amo silang ididikar nga na kanimo, O Diyos, na sila magatubo nga may kahibalo diha kanimo. Tagay usab sa pinasay ug kaalam ang mga ginikanan. Ngay mong gipialan niining mga hamili nga mga kabataan. Kaalam magahatod ngadto kanila sa sakto nga pagmatuto, sakto nga pagigugma sa ilang mga kabataan. Aron kini nga mga kabataan, O Dios, mahimong panalangin sa ilang matag usa ka puluyanan. Mahimong panalangin sa simbahan. Mahimong panalangin sa katilingban. Aron, O Dios, kami usa maandam sa imong pagpalit nga kini mga kabataan mahimong instrumento ugma damlag nga sila nagalagad sa buhi nga Dios. Among itugyan kanimo ang tanan amahan ang among pagatiman ngadto kanila. Sama usab sa imong pagpadidikar sa imong bugto nga anak si Ginoo Hesus ug sa mga kabataan kaniadto hangtod sa kanturan. Amo kining gipangaliya sa bililhon ngalan ni Ginoo Hesus. Amen. Dalay gyud ang imong ngalan, O Dios, sa walay katapusan. Tungod kay ikaw sa walay puas, nagatiman kanamo, nagapanalangin kanamo, nagaproteksyon kanamo, O Dios. Niining adlaw ug hangtod sa kanturan, kanunay namo ang pagdaig pagimaya sa imong ngalan. Nagaduko kami sa among mga ulo, timahan sa among pagadili takus, masalaypon kami. Og salamat sa imong tanyag nga ikaw magapasaylo kanamo, O Dios. Salamat ni ana nga sad, salamat sa imong katingalahan nga gugma og sa imong grasya, O Dios. Hinaot kami magmatinumanon, magmatinuon kanunay sa imong mga sad, taliwala sa mga sirkumstansya nga magabot sa among mga kinabuhi. Ligunon mo lang kami, tagaay mi kusog nga magapadayon kami sa pagsalig sa imong mga saad. Amo ikaw ang simbahon sa Espiritu sa kamaturan. Amo kiningi pangaliya sa bililon ngalan ni Ginoo Hesus. Amen. Thank you.
our scripture reading, the book of Genesis, chapter 8, verses 22. Genesis 8:22 from the King James Version. It says, "While the earth remaineth, seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease." This is the word of the Lord. Pakunggihan niyo ang katilingban sa papanood. Mahigugmaon, maluluyon, mapinasiloon na mga Diyos ngamahan nga nasagan sa mga langit. Tagya sa mga butang, tagya sa mga kinabuhi. Amo ikaw ang kipasalamatan, una sa tanan nga, sa tibok simana, imo kaming giluwas sa tanan matang sa katalagman. O gini nga adlaw nga ikpapahulay, ikaw nagadnasig sa matagos sa kanamo. O salamat nga imo kaming gihatudiri sa imong balay lampuanan. Alang pagdaig kanimo sa Espiritu sa kamatunan. Dawata kami amahan nga pinasaylo. Pukasi kami sa among mga kasaypanan, sulubi kami na pagkamatarong ngayon ni Ginoos. Aron takos kami sa pagduol kanimo sa pagdawat sa imong mga gasa. Among gihanyo ikaw sa pagpanalangin ni Pastor De La Pina nga mag-discuss o mga tipik-tipik sa imong mensahe. Pakigistorya ka na mo, Diyos, pinagi kaniya. Pasabta kami sa imong mga balaod, pinaagi kaniya. Duhugi ang iyang una-una, ang iyang mga ngabil sa paglitok sa mga pulong na gikandya kanimo. Tabangi kami, amahan, ang imong tibok katawhan na nagasimba kanimo karon. Abli ang mong una-una kasing-kasing. Tabangi kami nga among pagsimba may sintur na kanimo. O unsa man ang among mga kulang, amahan, palihog dugangi kami. Kung nagkulang kami sa pag-alagan, nagkulang kami sa pagtuo, nagkulang kami sa pag-ihugma, panihupun na kami. Ang among handong mamahan nga while nagpaabot kami, while nagpreparar kami, ni Ginoong Isos siyang pagpariag, among maangkon ang tinuod nga revival, among maangkon ang tinuod nga reformation, reconciliation o transformation. Salamat amahan nga kiningamo karon nga pagdayag kanimo, among mabalik kanimo ang paghimaya. Nasayad kami amahan nga daghan kami mga kauban sa church o imong mga katawhan nga nakaroon sa ilang tagsatag sa kapanimalay, nagamaluyahon sa physical, itugot imo amahan, ikaw mag-visit kanila, mag-visita, pag-ayo kanila. O ang uban, nagamaluyahon sa espiritu, nakapantamahan nga ikaw magadasig kanila. Ingon man sa sunod nga adlaw yung papahulay, sila makasimba sa abdiyo kanimo, o sila usab ang kapangandam, kauban ka namo. Salamat ngayon mo kining pagadunggon, amo kining ipangayo, uban sa kapasiluan sa daghan mo maglapasan sa pulong sa batuhan na amo kining madawat, sa ngalan mo gahom ni kining sos, nga mo piso manuluwas. Amen.
Anya kita sa bahin sa pagdawat sa hala do kapulo. Akong basahon din ni ang nagpainumdum ko na ito, ang Ginoo sa paghatag o hala do kapulo. Mabasa din ni sa Hebreohanon 7, 5 to 7. Chapter 7, verse 5 to 7. O katong mga kaliwat ni Levi, nga nagadawat o katundanan sa pagkasaserdote, gibutan sa kasuguan sa pagkuha sa ikapulo gikan sa katawhan. Sa ato paggikan sa ilang mga kaigsoonan, bisan pa nga kini sila usab mga kaliwat gikan ni Abraham. 6. Apan kadtong tawhana nga dili ilang kagikanan, midawat sa ikapulo gikan kang Abraham o nanalangin kaniya nga nagbaton sa mga saad. 7. Maoy usa kabutang nga dili malalis nga ang ubos nga kahimtang panalanginan sa labaw o kahimtang. Akong ganyo ang diakono sa pagdawat sa halad o kapulo. Labing balaan o labing maloyon ang mga Diyos. Amahan, anak astrono sa kalangitan din. Daghang kasalamat, Aman, sa ibang mga katawan ng matinamanon.
Palangini ning halad o kapolo, palangini ang katiling bagino, pasailo a kami sumusala, kay kini pangayo, tinagilaman si Gahom, sa ngalan ginang Jesus. Amen. Thank you.
ang pinakangilad kuno nga tawo nga atong makauban igala sa atong kinabuhi kanang tawo nga dili kabalo mo pasalamat. O na ang ingon sa usa ka manunulat. Pinakangilad nga tawo ang dili kabalo mo pasalamat. Niining panahon na igala usa kini kapinasahi nga adlaw ipapahulay sa atong kinabuhi for this following reason nganong pinasahi kini tungod kay buhi kita niini hangtod nining panahon na. Ikaduha, miabot kita sa atong balay alampuanan aron sa pagdaig, pagpasalamat sa Ginoo sa mga katingalahang mga butang nga iyang gihimo sa ato nga kinabuhi. Sister, aduna siya'y gitawag nga balak nga ngayon. Wala ba nimo pamalandungi ang gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi o sa imong mga hinigugma? Busa nga yan, ikaw magpasalamat o sa pagdaig higala. Ika, sulod nga rason higala tungod sa presensya sa Hope Channel nga niya karon diri kanato nakiguban kanato ni ining atong pagsimba ug labaw sa tanan ang presensya sa Dios pinagi sa balaan nga espiritu ato siyang pasalamatan pinagi sa atong pagampo. Dalay gyud ang imong ngalan o Dios sa walay katapusan kay ikaw ang among maglalalang ug among manluluwas. Salamat Amahan sa imong katingalahan nga gugma sa imong mga milagro nga imong gihimo sa among mga kinabuhi nga hangtod niini matakna o Dios kami buhi ug imong gipanalanginan busa ikaw takus nga among simbahon tungod niini nga mga rason nga imo kaming gilalang sumala sa imong dagway ug ipakamatyan kami sa imong nga bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Ginoo, nagahangyo kami nga imo kaming tagaan ug kaalam niini ang kautuhon samtang kami magatuon kunun sa ang lintunganay sa inaisulat sa Genesis Kapitulo 8, mga versikulo 22, nga aron ang among kinabuhi o Diyos magmasanagon, magmadasigon, magpasalamaton. Salamat sa imong presensya, pinagis balang Espiritu. Salamat kang Ginoong Hesus nga nagpatiliwala siya karon dito sa Sanctuarius Kalangitan, nagatiman sa among matag-usa kakinabuhi, labi na sa amo mga matag-usa kakaso, O Diyos, diha sa santuaryo sa langit. Salamat imo kaming paboran, O Diyos, sa imo mga desisyon. Amo kining itugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang ato sintro igala sa ato pagtuon, diri makita sa gibasa sa ato igsoon, ganina sa Genesis Kapitulo 8, versikulo 22. Aduna kita'y pipila ka mga prinsipyo nga ato pagapupuon niini nga mga bersikulo higala may kalambigitan sa ato nga relasyon diha sa Dios. Adunay nagapahipi igala nga balaan nga sugo niining bahina o diha usab adunay gitawag scientific natural laws nga naga hisgot niini. So dunay gitawag dako kaayo nga relasyon ang hinungdan o ang resulta. Ang hinungdan o ang resulta niini. Tanaw nato igsoon kun amoy balaan kasulatan. Nagingon ang panahon sa unsa at panahon sa pagtanom. Panahon usab sa pag-ani. Ang mga butang higala panahon sa katugnaw ug sa tinginit. Ang adlaw gabi higala dili mundang. Dunay tulo ka mga prinsipyo nga ato pagapupuon diri higala. Una is ang Ginoo maoy tinubdan sa tanang butang. Una, ang Ginoo maoy tinubdan sa tanang mga butang. Ikaduha higala, ang Ginoo naga-expectar nga kita una mo hatag inay kita makadawat. Ikaduha nga prinsipyo nga ato pagapo kung ato tanaw ni higala, nga ato gini giobserbaran pagayo igsoon, naga-expectar ang Ginoo nga una kita mo hatag inay kita makadawat. Ikatulo nga prinsipyo igsoon, ang Ginoo magahatag sa tanan natong panginahanglan.
Suniining tulo ka mga prinsipyo nga atong pag-aisgutan ni ining mga bahina higala, ang Ginoo maoy tinubdan sa tanang butang. Walay milungtad diri sa kalibutan nga dili kana gikan sa kamot sa Dios. Ayaw ninyo iapil ang mga dimalas. Ayaw ninyo iapil ang itawag na tungilag kay wala, bisan ang kamatayon, wala gid na sa agenda sa Ginoo igsoon nga dunay mga kapin sa 5,000 mga matay dito sa Tacloban. Wala gina na apil. Kaysa diha sa paglalang sa Ginoo higala sa tanaman sa idin o gantaw igsoon, iyang gianunsyo ang iyang iba, ang Ginoo mibilib sa iyang gihimo. Iyon na siya, oh, maayo kaayo ang iyang gihimo. Kita usay nata himoon may ta magluto ganita sa menu ay murag bati mani usay dilita kay ka dilita ka bilib sa atong gibuhat igsoon tungod kay duna tay gitawag natog limitasyon tungod siguro sa atong pagkatao higala. Ang Ginoo maoy gitawag tinubdan sa tanang mga butang. O ang prinsipyo sa pagpasalamat higala, kung aton tanawon si Pedro igsoon ingon siya, uy, pagpasalamat rabaday kamo sa mga panalangin, pasalamati po ninyo ang mga dili maayo nga nahitabo. Dili man siya conflicting idea, di ba? Kaya ang Ginoo mo'y tinubdan sa tanang butang. Pero ang prinsipyo si Galas pagpasalamat sa tanang panahon. Sa tanan nga panahon, bisan unsa nga gitawag kasinatian sa ato nga kinabuhi gala. Atong pasalamatan ang Ginoo, atong daigo ng Ginoo higala. Salmo 50, versikulo 10, so sa ikingyon si Ginoo. Ang tanang mananap diri sa kabukiran, iya. Iya na, ang tanang mananap. Pautanon na to si Hagiyo higala, iya ang tanang salapi. Una prinsipyo ila, ang Dios maoy tinubdan sa tanang butang. Unsa ra manday imo, unsay ako? Dalikdik regyud og sala igsoon ang ato. Wala gitay angayan ikapanginambog sa ato nga kaugalingon igala. Dalikdik ra lang ato og sala og nakanindot lang kay kanang atong sala pangayon sa Ginoo. Unsay giyon? Confess, ha? Pag hinusol, pagtugyan, pagkumpisal sa Ginoo sa imong sala. Si pangayon sa Ginoo ang imong mga sala. Amen. Ihatag na sa inyo dugayan. Ihatag na sa Ginoo. Siya ray bahala ni ana higala kay ang issue sa sala higala humana nasulbad na. Amen. Ang Ginoo magahatag sa tanan natong mga panginahanglan. Unya ngano lang kindaghan mga itag kabalaka. Ha? In reality, igsoon, pag-abutos balay, tanda, uy, mabala ka na ta, kay hinapos naman sa bulan ron. Mabala ka, kuy, tingbayad na karon sa itong mga giutangan. Doon ay, pastor ngayon, higala, wala ba ka muna sayod sa katapusan nga panahon, grabe nga kalamidad, grabe nga kamatay, grabe nga kalisdanan. Mito ba ang tao sa audience? Pastor, ang among gikabalakan karon kanang inigtapos sa bulan kay daghan ming bayronon. Bayronon sa eskwilahan, bayronon sa turko, bayronon sa suga, mudidline na, daghang kayong loan dito, loan diri, wana, loan kagool. Despite yan, mga higala, gisultian kita, ang Ginoo magahatag sa tanan na itong mga panginahanglan. Tanan na, tanan nga panginahanglan igsoon, dili na nato na siya i-detalye higala. Tanan nga panginahanglan, ang atong amahan dunay linibu ka mga pamaagi higala. Matod pa sa Ministry of Healing page 481, ang atong amahan sa langit higala at dunay linibu ka mga pamaagi unsaon ta niya paghatag sa atong mga gikinahanglan. Ang Genesis kapitulo 8 versikulo 22 higala, kini nga prinsipyo igsoon, ang Ginoo may tinubdan sa tanang mga butang nganong mabalaka man ta. Kay siya man ang tinubdan sa tanang mga butang. Sa inyo problema, kapital, ha, ang Ginoo mo'y tinubdan yan ang tanang mga butang. Kung sa inyong kabalaka, pito na mo katuig,
sa inyong kaminyon, wapa mo yan, ha? Na, ang Ginoo mo'y tinubdan sa tanang mga butang. Patabang, patabang sa silingan. Patabang sa silingan, o daw mo. Patabang sa silingan, o gampo. Kung ikaw ra'y mo pagampo mo'y saligan, higala, wapang yun, patabang sa silingan, kay basic imo silingan, kusog kay mo, mubasa o Marcos 2:23. God is the source of all things. Amen? Siya ang tinubdan sa tanang mga butang. Humaw na ang atong ibutang sa to. Ang Genesis Kapitulo 8, Versikulo 22, sigala, mao ang nagsulti ka na to, nga ang Diyos mo ay tinubdan sa tanang mga butang. Ikaduha nga prinsipyo, higala, ang Ginoo naga-expectar, higala, nga kita muhatag una kais aro ayha kita makadawat. Asa may una? Ang pagtanom o ang pagharvest? Magtanom. So magtanom tadaan, aro natay harbison. Pananlitan ng harvest ka, niya wakay gitanom, problema na ba? Nangawat ka. Di ba? So, pagtanom una. Kinsa may ga-preparar? The Father prepare the land. Ang mga mag-uma mo ay nag-preparar sa gitawag na to o nagtanom. Pananglitan ka ng atong gitanom, higala. Gitanom na to, gibiyaan na to, wala tayo panahon dito, wala to gidodawan. Mamunga atong gitanom, dili. Mamunga, oy! Mamunga, pero kuyos. Kung mais, dagang impangag. Ha? Mamunga, gihapon. Mausap na, kung ang atong relasyon, higala, nga atong gi-establisar diha sa Ginoo, kung ang atong relasyon diha sa atong panimalay, wala ang itawag na itong branding, wala'y nurturing, mutubo ang atong gapong relasyon, igsoon magpadayon. Pero ansa man, pangag, kuyus, dili maayo, dili kwalidad, nga itawag na itong relasyon, higala. Okay, ikaduha nga prinsipyo, igsoon, walay pag-ani kung walay pagtanom. Remember this. So, kigilanglan kita, kita tao, mulihok ta, doon na ta. Gitawag, ang ato lawas sigala, gidesign ni siya sa paghilo, paglihok. Paglihok, igzon. Ihatag na to, sige yun sa lugas, ihatag na to ang tanan ngadto sa maayong aunsa. Kay gitagaan kita sa Ginoo sa daghang mga butang. Higala, aduna ko'y kaila, higala. Ingon siya. Napasahan man niya ang Malakias, ingon siya. Iyon magod ang Ginoo nga sulayan. Sulayan ka na ako ng Ginoo ba? Sa wala pa siya income, naghatag na siya daag tayo. Kaya na yun mo na yun, klaro man na, di ba? Ang Ginoo manggod. Mao man ingon si Ginoo. Mao man nga prinsipyo diri higala. Ang Ginoo naga-expectar kanimo kanako higala nga kita mo hatag una ay ta makadawat. Basic principle, universal principle, fundamental principle igson. So, gihatag siya. Bilmiro niya hatag 1,000. Aha. Uy, pag gani, uy, siya naka-income siya o pila? Pila? Gitagaan man nila ano? Tay, 1,000, pila? 10,000! Uy, kuyon siya. Uy, grabe, asunod na po. Hatag na po siya 5. So, na pila yung ingam? Kabalo mo ngunin tawahan na Ikson, nagsugod siya sa inulaman nga kapital, 5-6. Nagsugod siya nga mamakya o ragitaon siya o ganang kargahan sa iyang kargaminto, sa iyang produkto, Ikson, i-deliver dito sa gorde, regala, rila. Karon nana siya'y daghang mga propiedad ug dako na ang iyang siyap. Sa una siya pa'y mawilding. Mao na ang iyon. Higala buhi ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Malakay, higala, gisulat sa linibu ka mga katuigan. Wala pa na tao ang atong mga kaluluhan, higala. Buhi ang pulong sa Malakias, Sigzon. Buhi ang pulong sa Dios niining atong kapanahonan. Amen? Nag-ingon biya ang Ginoo, sulay ko, ako ra'y bahala sa iyo. Wa mo'y ba na? Sulay ang Ginoo. Sulay. Dili man ikaw kita na. Sulay ang Ginoo. Sulay.
the principles of ang prinsipyo ikaw la higala sa giyon sa balang kasulatan sa pagtanom sa liso. Tanom, harvest. Pugas, ani. Give, receive. Prinsipyo na sa igsoon. Ha? Mauna ang giyon diri higala. Ang mauni siya nga basic nga prinsipyo igsoon. Adunay usaka ang balang kasulatan na gasulti higala. Bulahan ang kitsay bulahan ang nakadawat o ganagatag. Mauna, diri sa Central Jews, daghan kayong mahinatagon. Amen? Amen. Mauna, Central Jews, daghan kayong nangadawatan kay daghang mga mahinatagon. Hallelujah! Amen malagi niyong ingon. Ikatulong na prinsipyo higala. Ikatulong na prinsipyo. Ang Ginoo muhatag jud. Muayuda siya sa tanan natong gitawag panginahanglan. Mauna ang Ginoo igsoon. Una, tanaw nimo ang imong kaugalingon, ang Ginoo magha ang tinubdan sa tanan butang. Ang Ginoo nagaexpektar nga muhatag kita una aya kita magadawat. Higala. Hinumdumi ang Ginoo muayuda sa tanang mga butang. Siya gayud muayuda niini higala. Usa, dili ta angayan magkaguol sa tanan natong mga panginahanglanon sa atong kinabuhi igala. Dunay usa ka nagsimba igsoon. So iyang gikwinta-kwinta ang iya ra gyung ihatag nga offering is $17. Tithes and offering. So wala man siya sinsilyo nga $17. Naa naman ang mga diakono. 20 man ang iyang nakuptan. Ya pa kuan ra gyud kinanglan ang mga iyang ginasave kay duna sa eskwela sa college. In siya tanan nga mga sinintabos iyang ginasave. So maulong man pud siya kuha og sukli. Sa kuan niya, dili man po siya, mabalaka po siya, dili niya mahatag ang iyang kapulo o ganyang offering ka, dili niya mampuan. Karun, sige na siya, gusto na ko siya. Pwede po, magini. Maulaw po siya, mingon siya ang tapad, nagay si Silio niya. At ito, iyagay nahatag ang 20. Pak! At siya, Ginoo, nahabi ako isukli nga 3, ha? Ginan siya, Ginoo. Ginoo, na ako isukli nga 3. Pag-uli niya sa balay, biyagi ang mga pila ka mga adlaw, si siya gunaw na, kuya nga kong tres nga sukli. Un nga ang treasurer, wala pa kay siya naka, at to, niya maulaw po siya kayo sa treasurer na ako'y kuhaon nga sukli. Siya basta ginuuhan na ako'y tres nga sukli. Ingon niya, so, si siya, guess lang kung siya to, di siya, mahunom duman niya, ganun na ibisan sa panahon nga matulog siya. What's sa man to, eh? Ay, siya, sige no, ako na lang tong kalimtan. Keep the chains, Ginoo. Keep the chains na, Ginoo. Hala, dili na ko magunahaw na anang tres. Bahala, galisod, lisod. Pero kapalupi kay ka, Ginoo. Pero tingin na kong lisura, Ginoo, ha? Lisod kay ko, Ginoo. Kay nag-eskwila ba ko, self-supporting ba ko, Ginoo. Sayang itrabahoan nga restaurant, ginan siya sa iyo. Sa kapanahon, ginan siya sa iyang manager. Diyan, naliragod diyan. Mga first week pa sa December, dili pa nating hatag og bonus. In siya, karun nga bulan sa November, katong bulan sa November, ang atong projection cost, may sobra man. So, na ako'y advance nga bonus sa inyo. Tayo mo gamay. Niay, tres. Ibalik siya. Lord, salamat kay Ginoo. Ikaw, Giday, nag-ayuda sa tanan na kong panginahanglan. Amen, mga kaigsunan. Nga nung mabalaka man ta, nga ang Ginoo mo ayuda sa tanan na tong panginahanglan nun. Bisan sa atong asin. Bisan nun sa na siya higala. Katapusan, igsoon. Sa nagplano mi ni Nelson Paulo, kining atong Hope Channel Communication Director sa South Philippine Union Conference. Nag-eskwila na ko ni Antos Marawi kay wala dyan ko'y kwarta. Mountain View College, kanang linibo, wala may anak.
Wala gyud. So mo na hinungdan nga niadto ko sa Marawi, nag-take og exam sa MSU para dito ko miskwila, kay ang MSU iskwilahan manguguno nas mga pobre. So dito ko si MSU nag-take og exam. So duha na ko kasi mister dito pag-abot sa amin siya tol. Pangandam kanong June miskwila tag Mountain View College. Ang ako ni una tol. Wa man tay kwarta. Ang Ginoo mo ayuda sa atong panginahanglan. Iyang ibasa sa ako ang Pilipos 4:19. Kita na ko kung eh, pagingis ko to ikala, Mountain View College, muli-li dahin ka sa panudlanan sa imong bulsa. Wah, mag-ibis ako, saan ako, api kikigayo mi Ikson. Akong ginikanan, atong panahon na, dagan man mi, 12 mi, may gani, karoon namata, 14 gid, namata yung tulo. May nalang gani kay namatay ang tulo na buwin-buwinan ang gastuhanan ba. Yung nga na maguna Ikson, basta daghan kay anak, gamay na ka kwarta. Kung gamay ra imong anak, daghan ka kwarta, di ba? Kay daghan. Daghan ka kwarta kay gamay ra gud imong paiskulahon, gamay ra imong pagkanon, di ba? Mao na siya. Ginan na ko si Judge Adila nana. Pil na ko pila imong anak Judge. Iyon siya, duha. Nako daghan ka kwarta Judge kay duha ra gud imong katawa siya. Ako Judge, daghan man akong anak, mo nang gamay ra akong kwarta. Iyo kuyo gud na imong prinsipyo pod. Nako mao ba da Judge, pirti niya katawa. Okay, gala. At doon yung mga niya, huwag mo may pilit eh. Pisapabiliti lang. Maluyag ka. Madiskuryo na kahigala. Mahayo lang gani na ay Pilipos 4:19. Kung sa ngayon sa Pilipos 4:19, gala. Ngayon, Ginoo. Ang Ginoo magahatag sa tanan ni mong kinanglan. Sumala sa kadagaya. Kadagaya ni Kinsa. Sa kadagaya ni Ginoong Jesus, higala. God! Naatay source ang Ginoo, higala. Siya ang magahatag sa tanan, mag-aayuda sa tanan natong mga panginahanglan Ikson. Gikinahanglan man amo matunog Mountain View College. Kay kumahuman ko dito sa emisyo, asa man ko manarbaho Ikson. Kapangayuan magag-NBI niya, asa man ko mukuha NBI. Pangayuan man kagitawag nato og barangay clearance, police clearance. Ya perti man akong daghanag asunto diri. Kitsa man tayo muhatag na ako. Isa dito ta sa Mountain View College, kay magpastor ta, unya sa diyang pastor ta, ang kagahapon ni mo nga mga background, wala na to. Katong imong ipangarap sa una, wala na to. Katong imong sintinsya sa una, wala na to. Kumaw ba? So sige, ato ta, MBC. Pag ato pa lang, kaplano pa lang ato si MBC, wala. Gidabu-dabuhan nas pagsulay. Doon na naidaghang panganod sa pagduwa-duhay gala. Maumanay trabaho siya wa. Sa diya nga doon na kay nindot nga plano sa Ginoo, higala, dabudabuhan ka, ngitngitan ka sa panganod, aron ka magduwa-duwa, mauna ang trabaho sa Yawa, higala, ang trabaho sa Yawa, iyat ang tamnan sa liso sa pagduwa-duwa, sa pagtuo sa pulong sa Diyos. Mauna ang iyang trabaho, higala, iyang paduwa-duwao ng mga batano, naawa na mo'y mayang kaugmaon, oy, tanawa, oh, tanawa, liliad itong takluban, wa na, hapit na balik, Ginoo, ngit-ngit pa salkitran yung kaugmaon, magkuhan-kuhan pa mo. Mauna ang gusto sa Yawa, higala, iyatang tamnan sa liso sa pagduwa-duwa. O daghan kay nagduwa-duwa, higala. Wag yun. At to me, Anamis Union, mahilang inaas si Pastor Undap. Ito na iyang fourth pira sa una, nga panel, so na naglibro. Si Kiniyong, at to na. Oh, wagin mi nailhan dia. Mayan to si Mami di Anghel, dito mi nakapuyo siya lagi. Pakaon mi niya, gipatulog mi dito. Samantul, tulog mi niya itong panahon na. Ay, tana! Kaya, eh, dito sa kargahan as libro, ipon mi libro. Matini mo na nga, ligo, miksingot. Wagoy, ulay bitana. Ulay bitana, abri-abrihan na namo itong kung para mo sudlan, migangin. Dito. Sa lahat ng pag-istorya, daliyon na itong sugilanon, higala. Naka-eskwila, ginbigin busy. Milagro sa tanang mga milagro higala. Ang ingon sa Pilipos 4:19, buhi kini nga pulong o Diyos, magahigala. Iya ihatag ang atong mga panginahanglanon. Sa among pamisti, isa rano na kong sapatos dito. Pula pagid ang kulor, nakit-an na ako, kay kinanglan man magtiktak, nakit-an ako, gibiyaan ba, pula pagid ang kulor. So ako isulog kay
Igsoon ang prinsipyo sa Genesis, Kapitulo 8, Versikulo 22. Ang Ginoo may tinubdan sa tanang mga butang. Ang Ginoo nag-expectar kanimo kanako, una kita muhatag, aya kita makadawat. Labaw sa tanan, ang Ginoo mag-aayuda sa tanan natong mga panginangalon. Tuhui ang iyang pulong, kay ang iyang pulong maoy buhi igala. Pasalamatan nato dia sa mga katingalahang mga butang ngayang gihimo sa atong kinabuhi, sa ato iglesia, sa ato nga kaugalingon. Amen. Praise Him, praise Him, Jesus our blessed Redeemer, sing, love proclaim, hail Him, hail Him, my troubles and glory, strength and honor, for His name, like a shepherd, Jesus will guard His children, Sabbath will remind us of the good things. Yes. Una, ang Ginoo atong source sa tanang butang. Ikaduha, pinaagi sa atong pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, mao kini hinungdan nga kita magmalipayon. Kay giingon pa sa Philippians 4 verse 19, "But my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus." Busa, ayaw pagduha-duha sa ligi ang Dios. Og simbahon nato siya sa adlaw nga tanan. Ibayaw ang atong mga kasing-kasing samtang kita magasimba sa adlaw nga igpapahulay. See you on the next Hope Worship. Of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture,
positive values and spirituality. Welcome to Hope Channel. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.